Di siya gulitan. Kagawa to eh. Hello guys, welcome to my channel. This is Ari Kilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, may gabi guys. First time mo nakita ni guys para sa mga may gabi. God bless po tanan. So maghilot ko karon na baby. Pinagkita na 6 months. 6 months? Ah. 6 months baby. 6 months baby akong hiloton. Baby boy? Girl. Oh, baby girl. Baby girl di ay. Si Divana. Nagitang gas. So shout out sa ko mga followers sa akong Facebook Facebook page, sa ko YouTube channel, sa ko TikTok at Rosin English. Agoy, ubo po. Agoy. Agoy. Basta na si Una, di nag-ubo. Usap pa. Kuwala mo din eh. Wala si Una, ako nag-ubo. Ika naman niya. Uma naman si ate. Uma naman ate. Ika naman. Yan. Hindi. Right, init. Nagalhal ka ni. Nagalhal kayo. Hindi siya tulog. Tugaw. Ayaw, cool. Ayaw, cool. Hindi pagpupul. Asya niya gidalan rin ako pag hilat na. Ito eh, nagligo. Ay, lahat itong batato kay wala mo itong toslasang puyo. No, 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 no. Ilang itong kitag ka ng bagong pananaw. No. Sige pangalan eh. Di ba na? Di ba na? Ba't si Divana? Ito nga, meron na sa Rapina o sa Kuan. Isay na. Ay, Ang bunda. Alibol sa pizza. oh, balibol. Ito yung BJ dito. Balibol. Dito sa pikas? Gusto ko lang kay bulan. Ito lang pato. Napagdudula. Gusto ko bulan. Dito sa gym. Itiks lang ni mo. Itiks. Hindi Oh, itiks lang. Kinitawag na lang mabasa na nila kung ito magklase. Jollibee? Jollibee? Tingnan nyo yung Jollibee. Good. Alas 10 ba may naman naradong retro. Jollibee? Makdo Ang daw. McDo day. Kunya, McDo. tulog. Ugma na lang. Palit ng tagtamalo na. Ano mo drive-thru? May drive-thru ko. Dala sa kanan mo. Kaya, wala ka ba lagi. Wala mag-ride. Mag-practice. Ay. Sa. Wala na ako. Tiguang na. Dito ako tanaw ba? Masulod yun na inyong sikiran diri ba? Kaya nga pumusik ulanan init. Masulod ko. Alandong no dia, ulanan lang. Ulanan yan eh. Pero init isa manitan. Ano yung minita O na tungod na ng kahoy. kahoy. Pero dili dyan ka kabantay po ka ng Hindi yun. Katulad O, ano lang yun? ng sticker. Swerte-swerte na lang dyan. din lang yun ba? Kani bahala dia magkumpa. Lah gas-gasin. Sayang. Pero pasalamat po kay ko kay kondisyon yung makina ba. Oo. Ah, Taas-taas na ko nagkibutan yun. mag-train na narang kuan. Karon January. Sa may kuhanin mo sa Chinswell na, binulan. Dili kanang na kwarta 3,000 na kwarta 4 kapin. Yang hatag sa mekaniko gyud 5 lang. Labing dugay na 5. 5 ang 5,000 ang hadag. tagan. Ah, di ay. Naman sa kuan. Nay. Or number ano. Kilometrahe Sa ba? gauge. Yes. Oo. Sa kanya labing dugay. Naligaw ng kag-istorya no. Ang kamot mo. Labing dugay na 5,000 lang. Chinswell yan. Pero mababiyahe ang mga jinsan. Ah. Kaduha ka tulo ka jinsan, siguro juga.
kuhaon. Grayo ba? Until. Hindi pa. Siyempre, kaya hilot din ako ng 35 days. Hindi ka paggawas? Ako, 35 days, ang galang. Takdan na yun. Ikaw din siya. Kadagan batang mga na ma-admit. Wala yung hantod. Di naman natandog ginhawa ng mitiraw na na. Among silingan, atbang na mo. Atbang ba? Oxygen. Kanang Gaginhala niya eh. Ganit ganina. Si Jinyo na itira na. Huwag may lang pamagi. Oo, para mo suporta sa iyang kwan. Yung barado, yun yung kasulod. Bisan sa pagkano, di kasulod. Taklog. Ay, pagkanan ko ang sa. Nakuha na dyan bang. Hayag na dyan. Hindi ka hayag ka. Bagay ka taon. Ngayon ko kay kung nakundan na nga suga. Pasita na ko balik. Nya, yun sabi mo, magic. Yana ano kung lapis ang katong positive negative niya man yana. Ito connect. Lapis na gud bagis. Ana na po. Pagsagsat. Kapag ana kay para mag-spy. Ana. Ana jud kusog na. Yes jud no. Sige lang gina mo. Ipa asa pa isa. Tulog po. Nanigay balik. Kawas. Hindi na ko patada yan. Kasi Hindi pala ayaw no. na itaw ray. Buto pa na na. Katong bunta gali nag-run out yung atong isang bulan. Nag-run out man to no, buntag. Dadlaw no buntag. Oh. Eh. Tingami nga. Nagsiga man amo ang pikas. Oh, siga ni pikas nagsiga. Amo ara mawala ni siga, di patanaw ni Aljun dito. Di ang pius gilisan. Di pagbalik sa pius bitaw, balik ng kurinti. Buto bitaw ni amo dirin. Ikot. Tiningli ko sa kusinahan mo. Ano buto man? Kusog ang kurinti niya, nag-abot siguro to ba? Asunog lagi. Itong saksakanan nun. Anak ko si BJ, mo pa pag-abot ni BJ, gikan balay. Anak. Kasi dili to ang Pius giuli dili mao. Dili ko mao. Mao man, kay mo naman ni karon. Ah, Hmm. ano man to? Balik lang ba, pagbalik. Ano? Kusog Sugay ang ba pag... kurinti pagbalik. Damay pa. Na. Kuya tong appliances mo giguba. Ba to? Nakatanggal tanan Tangtang nun. saksak. Tanggal. Ito man ganang- Wala Tanggal. lagi giibot no, kay dili gihanap na. Kusog ang kuan ato niya, ang breaker. Yun na may kusog yung kaya nga pagbalik. Bisaksak na Kusog tanan. yung kanyang Ang katuday kurinting nakasaksak balik. ato diri sa kanang sa piso wifi. Muning buto. Dili laging BJ na paana niya ako na lang pong giibot kay dili man Palong namin. mo po na automatic no. Sa na breaker. Ah, dili kinakakumbinsa na. Jud po. Sunog lagi. Sunog mga gabi sa kuan, kay gibalita ganyan sa buntag. Sunog mga may kusog ang ulan dito sa Obrero. 12 ka balay. Oh, pag ulan yun, kusog. 12 ka balay gilamoy. Yan, masukuro ba ng ulan? Ah, ba't ka mo? Kanang kalayo, masukuro na ba? Builom siguro na. Igo sa Ulo ra tubig. hinuon. Kalaban biya sa ano tubig biya. Hmm. Suko na. Mabitan ang bombero, matingala ang mga tao. Imbis nga niabot ang bombero, ang giuna, ang katong wala masunog. Oh. Oh, gyud oh. Unahon dyan daw nang na, Kanang Wala. Wala na sunog. Bason sa. mahala nang nasunog, nasunog na na. Sunog naman na. Kanang wala, unahan na kay pag di na katabok. Ate na. Mo gina May training. ilahang kuan sa training. Asa sunog na sunog ha, unahon daw wala. Sir, kaning yung unahon. Para di matabok. Suko kay kay. Suko kay nasunog. Nawag gali di kinasunog. Hindi ka do. Kay kanang tapad, wala na po na tao hurot na kalsa. Oh, asa. Sunog, ay lang na napisprehan. Wala, unahon to. Napoy, Yung mga napoy. katong nagkalayo, asa na mapalong. Napoy uban ka patabang-tabag alsan, di makitaan, ibitso na, lahos na. Ito lagi laati lagi ito ila timtim. Napoy balang bayanihan nga kuya sa ato ba? Nilagay yun na. Wala ini ate. Baldihay ra ba, no? Baldira. Kat-kat ang upan niya, pasa. Pasa. Basta makaya. Pero ingat sa kung mama kung kuan lang daw, gamay-gamay rin doon na, sakor daw bason. Sako. Oh, basog tubig ba, Ang Mariana. tangke. Kaya kung bubang ko ng tubig, ang kalayo, Suko man, suko, kung gara, yun. Gidakok to og kuan. Pero tingulbuhan namang duha nga pud na siguro may. Kung
Ito sa iyo, may mga ko na paggasto ato eh. Pero barato lagi kito. Sa uban ba ito nga? Andiyo, depression. Siyempre. Uban ba ito nga? Ano nga? Dahil lang. Sa kalibo. Ay, ganoon kayo ni Nana. Ayaw ko yung walay sa lipod. Sulok. Sulaw Sulo, ko. sulo lang kaayo. Di lang tanawon. Ilan ka na? Yung lang mga Anak yan. Kani o, patao, suki kay nako na. Totoo po. Gabi ako suki kay nako na. dili gina bailot. Suki kay nako na. Hindi, Nana, chuk. Ngayon na atong tatay, tatay daw. Lahi pa tong kuan katong Silingan sa ulo. tong pidikaber sa una diri nga mo ara itong peton nga may alum asa to alum dako din ako. Oh, asa to. Dili. Itinay mo naman. Ayan. Pero tagaruwas may siguro nang ta. Nag-abot mi ato diri nagpahilot siya ni yung anak. 90 pa. Dugay na. Ano gay na. 90 Karon na nga siya bao. Ito ba? Oo, nana siya bao ron. No, na pidikaber sa man. Pero na pidikab. Basi si kuan na. Wala sa medicab karon. Atong namaligag isda na. Ito na pa sa sita di oro. Di mo na pala ruwas mo sa oral. Ang Dili, basi kuan ni kuan, bibing. Kuan ni kuan ba? Ni Nag-abot mi atong Laika ba? Laika. Laika ba kasi? Laika Marie. isa to birthday mo giara dito primero eh. Andat. Amang andat, igsuon niya. okay. Si... Ito ni sipo eh. Wishi. Igsuon ni Wishi ba? Laki. Oo. Ano ba na sa bao-bao? Yeah. Suki, magpunto na mo yung anak. Yung wishi. Si andat mo. Wishi. Wishi nga parentino? Parentino rin? Bana, asawa ko Parente ni ni Kuan. Wishi de. Asa ang iyang bana. Hmm? Suki mo na mo. Asa man ka to? Ang dayo na tayo. Asa? Kinsa mo? Asa ka na? Wag din ba? Pagkakon. Bibing. Lakulot, good. Si kalot. Yan, dire ra po daw to niya ihilot niya yung batag sulturahon. Pari mo na tayo piniturahan na yung mga anak. Singalan na nang Nagpilig na katulugon. Nagpilig na. udo. Udo, madalo ng udo. Tulgon na. Alang-alang ang tulog. Gabi, kay dugay mo na tulog gabi. Ana, ma-uptake ko eh. Eh, amo sila tanong cellphone. Ah, ako. Assignment ni Chloe. Natulog Tulog lang naman. niya. Tulog ng buhay. Eh, kisa may motiwas sa to yung assignment. Di akong itiwas. Diyan ikaw na na. Matulog na daw siya sa balon. Yan Jollibee. Ugma na lang. Umaan lang daw. Ugma na lang. Umayo na ka daw rin. Tanawar ko nang Dili, luto na ron. Dito na lang kay Lotus Balay. Gunitan lang taka kay Tanawar ko nang gipahilo to. Isa lang napahilot. Nasa ko na. Apir-apir. Apir-apir eh. Anad na yun ka na. Ano siya palitan-litan. Agay cool. Agay cool. Iyaw pa siya. Kasabog, oy. Siya palitan-litan. Ini. Ang gani. Isa may inga wala. Umot niya. But-but. Ato kag isbilahan, di ko wala si Amon lang. Wala ka ko tawag ko, wala klase gin. So wala man. Na may klase. Kasi na ilang Sunday. chat diri nga hilong. Ya, wag. Ko lagot mi just. namang tambal. Inom lang sa...
Kapalit ang inom. Hmm. Ay, gara-gara ka, init kayo ka. Init kayo na, iluto na ko na ron. Dili, iluto na ron. Yan, ni pantalon Para niya. lami ang tulog. Sa luwag mo ni Carmen, yan, mulit ako pala, magitas bakos, palupit lang nila sa isa ka. Di ba kikilinturan na natong aging? Oo. Hmm. Oo. Balik siya eskwela ato kay Oo. polis no. Isa nakaadlaw yung absent. Hindi mo po na iyo napasarat kayo. Anad mo kung dili kayo Oo, kaon. gani, anad man. Unya kay sa gunsod nung kao, napas mo. Kanya na nabikil na sa kuan. Wala ka na pa sila, Tilia. Oh, di na kayo tulog di mo na. Tulog kay magpadog manigot. Ah, di ay. Magpadog yung taon eh. Natulog gina diha. Yan ay tambal. Magpadulog. Sa pagkaayo na mapula na kay ka ba? Wala na kay ko. Bugnog kay kamot Dahil lagi yan. kalinturan no. Bugnog kay kamot ka pa. Ano man, sa kalinturahan, pabuilo sa ilbon. Ah, sa ulan kay gabi eh, andar. Gilton eh. Na. Nawa. Si Chloe kay mas sige hangin. Si Chloe kay mag-away siya sa mga magulang kay papalong ang kuwan. Ay namarag tubig mo. No! Gahi kay na siya. Ano ba? Di mo na madani mo na kukuntahon. May puto ko siyang gilot daw kaya barag-warag siya. Sapa. Lain, marara sa gipik-pik eh. Siya pala. Ayun, patin-patiran na. Ay, ay. Ay, ay. Ay. Dibora! Nilumon man si Dibora eh. Asa siya bati pero wala. Kisa ka nagpatay ni Majilan? Hoy, atik-atik lang. Isa di ay, wala ko kabalo. Sige daw, ina sa ti pala. Sige, kisa gani? Isa di ito, Kapag diba? ba? Uy. Muli tagbalay, pero inom tagtambala. Inom lang, inapugso lang na ito na. Di ba na pwede di na ito na Sada? Yaan daw na po siya. Okay, mahuli mo mo dito tanan no. Hmm. Tadaan ram Ay, ni dili. masukat doon magtulog. Kasi patar patulog dito ako dahil naglingog di ay. Dito dito Pagkid ka. Ay, nakatulog dahil tandi na paglinog. Oh, nakatulog dahil nakalimot magbubuo. Gulang na yun. Dito si Kaya. Dito kayo niya eh. Bye. Muto bang inigduna ako ngayon. Yun siya. Bye ko. Yung pala, nig ko nga. Nignaog ni mo, pulutan na ni Eric. Nignaog mo mas pili kami. Thank you kang kunuli. Uy, ganun nga naman. Thank you. Yan na mo graduate yun. Mon. Thank you. Tingog ba? Tingog. Thank you ba? Kasi may ano na siya din. Nasa una niya na siya. Gapon kay ako may nasundo na nila. Mas papa, Chloe. Ano daw eh. Yung una mo na siya ako. Dugan mo siya mo. Punta na kita po ano niya. Hindi ko na sila daw. So, wala. Ngiti yan ba? Alikot siya mo. Kiat na mo? Say. Dila. Pagka. Hindi ka magkuantag tawid o kuan. As, No. benar. Hindi ko gara-gara idungan. Ah, Pili gara pa sa yan. bata. Uy, Tanaw ng bata, oh, wala lang gani, oh. Bibi, nag-unsa na ka diri, bibi. Ha? Gitik-gitik ra. Gitik-gitik ra ka? Action na. Kita na. Ano na yun? Pahigda dira yung katulog. Namalo pa. Namalo pa. Kalamit din yung bataan eh. Kamat-kamatan. Labos-labos. Mata gani sa'yo. Mata ko siya. Kasing ko. Sige, yaw-yaw. Murag mo apil ba yung digamo? Ito man. Ah, Okay. anggay? Okay? Anggay, Ay, kayong. anggay. Agoy. Agoy, nihilak na yun. Sakit. Oh, tuhod siya yan. Agoy. Sakit. Wala kayo, wala kayo.
Pan! Ay, panimong. Dili o dili ulan ako. Wala, oy. Wala man, God. Sige lang sa tagatasan ha. Baka matulog. Dili. Likan yun siya, likan. Hindi ka dyan. Sakit? Agay ko. Ang sakit di ay? Sabda si Uncle, uy. Ayaw, anak, cool. Ganyan, kagkakatawa lang. Lay down na lang. Ayay, sakit anak ko. Lay down na lang. Ako pinahinay ng gilid. Ano ko din. Sakitan din siya rin. Okay. Bugos ba yan? Palingkuron. Ito. Ito ka sa. Ah, yeah. Yeah. Wala na. Sabi niya wala na. Yeah. Saman. Wala na. Abi ka lang ay gahang. Wala na. Wala na. Wala na. Tanaw pa siya. Sa timanan ko ni. Nagkatawa. Wala na. Kaya ngangaw rin Wala ka. na. Wala na. Oh. Da. Dugab good. Kikilukan na. Kikilukan. Sakit gilong. Sige. Ha? Ilog. Okay ra kay sa iya nana. Gilong siya. Sanagan. Nagpat pa. Kanito ko muna ko na mo. Magpehan. Mas gusto mo tingin kasi wala. Kanang bugos May no. mantika ha? Naatag, Jess. Ulay tag 5. Wala na. Urot na. Bago na ginurot. Apa? Ito man. Okay lang? Ha? Okay, luton pa karon. Luton lang. Gingisli ka lang ha? Luton, maganalang tao. Ha? Ano siya pinanana? Nuno. Nuno? Ano? Nuno? O, picturean ka mama din, oh. No, tala picture, oh. Wow. Bana. Iba na. Bana. Wala man na laki. Oh. Okay lang. Hmm? Pingitan na ko ito kanina top 10 mga vlogger. Ah. Magdawa og monthly so Serapi number 1. Ha? Serapi number 1. Ah, si Rapi, oh. Rapi mo yung number 1 sa kuwan. 22 million to 52 million a month. Mo bitaw ng mutabang Aman. isag sakto ginasag tabang kay di Pero man na yung kulang kwarta. pa, kulang yung tabang. Wala yun ba? Million good a month. 50 million. Ya pila rin maghatag na tag 10,000, 5,000. Ah, pero mo gasto gina siya kung kuan o ano lang oh, pero mo gasto Pero gina sa siya kuwan, Dili lang kay isa ra pero bitahan na lang ha. tabang. Gani tabang. May tabang. Kaysa uban wala man di man tabang ang uban. Vlogger di man mo kuan. Pamo ko na ya daghan mo ko subaybay kay kaso mo ko Si nang kuan kuan. ganang si Banang nga 7.5 lagi pinakadakon niya man. Alam niyo? Million. Sabi na. Imo pre, pila na views nimo pre? Kamero. Milyon na. Wala Wala million. man ka laki din. Ako naman ka sa Pila ra gani atong subscriber ka 2,000 ra gani pero na 2,000 ra gani nasulduan sa lang gani million ang guan. mo sildo na sila gingana. Oh. Bisang 2,000 ra mo. Nag-api lang yun si Rapi. Sa YouTube, sa Facebook. Lahi po na Facebook. Lahi ang kita sa TikTok. Lahi ang Lahi po katong YouTube lang ito nga suldok. Sabi no. Wala pa gigisgot ang TikTok o kang kuan. Facebook. YouTube lang to ads. Yawa pa gilabot ang istorya ang iyang gi-advertise niya nga Dugay mo na siya. Siya mo ko dugay na mo gubuna siya niya. Ang gikaw ko sa karan sa git
Kuha sa mga tao na ka namang kasugod. O mo na, mananaw ang tao. Tanaw. Bisa ka ko, matanaw mo ko. Yan, maglatagon po. Oo. Wala si Gibana. Naigo. Na. Pagawa ng tinog ni mo. Parang sa barok kayo mo. Wala. Wala na. Ah, baby. Yung tutok niya yung pinangalan gino. Wala. Wala. Ginawa. Wala. Wala man good. Wala. Asik ka ba na yan? Ano na? Yahay ko na yung mga trabante sa iyang studio kay umantog gawas, yahay ko na dalong tanan. Sorte ka nagkakona. Ate, wala dyan. Hambog ni mo. Hambog kay kagagilot ka. Grabe. Pila 50? Pinakataas na 52. Grabe no. Aman. Grabe na ng kwartaha ba? Tito Million. Aman. Yan, sweldo Ang ba? pinakahinay niya 22. Pinakahinay na. Grabe. Dito na lang sa kahinay. Grabe. Yeah. Dito lang ba? Kapag-bukod ng kahinay. Ay, Sa kahinay lang. Ang sakit sa uy. Sweldo na sila mga libor a 2,000 na. Sa Sa mo sweldo na din na YouTube ng 2,000. imo man ang account dito na. Ayun. sa account mo na. Masweldo ganay kag bisan kuan na 1,000 ra. Ade? Basta dagan ang mananaw. Dalam na gani. Ang mananaw ra importante. Oh, kay mo gani pagkusog sa kuan Okay. ads Pag ko. ads. Oh. Kusog kay mananaw sa 1,000 views $1. Adi ay. Ah, mo din ang ganggono nga digamon nga iya matigom mo na Ngayon siya iya. ang kuan. Abot ka 10,000 na kay $10. Hmm. 100,000 na kay $100. Hmm. $100 mo na ipadala sa YouTube di ba? Kung makabot og 100. Ah, di po dili sa to pa, udi pa kapot mo nando dila sa Kasunduan. dila sa sidan. Dayon sa makabot og $100. Okay na mabot og 110 kay na may kuan tax. Ah, tax naman ron no. Ano na alam nga pila ka million ilang viewers. Isa ka sa lidahan tag 10 10 million. million. Tinagana ba? Derte na nagana na dato sa vlog lang eh. No? Sa unsa na good content. Pero si katong Wa man kay makarga sa top 10 si Wamos. Wala nandala. Layo ra kay Si sa Rosmar karga. si Rosmar. asa to. Laban na kwarta Rosmar gana ganun. Babae nga Siguro na siya. Suga pa gud. Rosmar gud. Nakatag og kwarta 50. Muslim Narigalo mo. nakatong pulis. Narigalo mo gina siya Si- kuan. Suga pa gud. Tuwan. Kitso nga. Nakatag sa motor. ha? Nakatag sa Kasi pangalan. Mangihi ka? Mangihi ka? Dito. Dalang nun sa kon. Eh, Kay daspanon ra na ko. Tugos dito dapat. Targa sa Mr. and Mrs. Kung TV. Kaniyo ko to yung. Si Kung TV lang yung mga biya kaya ito. Rush nga gihat. Ano ito gusuga? awa kay mangihi me. Sa pasan. Isa sa natag na si Rosmar. Sinyatag. Isa ka brand new mga kuan. Ford. Karinti duro niya na. Siguro po. Ikuha mo doon ni siya ninang rada. Ayun kayo na sinigyan. Ano si kwarta niya isa ka 2 million. Yung tindagan na ang gaano. hambog kayo. 1 million mo isa kadangaw. Kung gani niya pati 1 tindagan. million isa kadangaw na. Ako man dyan nagitistingan dito pag gunit ang ito. Gunit ito. Gunit ito. Ritoki na kayang Gano'n nawa. dito. Nakatong pagwanto. Buntis ba sa lino? Dango mo na. Ano ra pero dili ra. Hindi ni siya nani kagwapo sa 100 man eh. 100. Kapag 200. ginang pag-uka kayo. Bago yan. Ano yun yun. Ano Gusto yun. mo kayo. Nga ba yan ting ihapon? Hoy! Di na madag ihapti.
Yan po mo na 5 million. Isa-isaw niya mo tag 1,000. Yan na 500 maaga nag Mana? masin naman nagyap natin. Sige kung isip yan. Ina lang. Oh. Lutong pa na. Ito na lang sa balay. Sa balay na may lutong. Una lang ko ulit na. Dagang tambal. Pinumon pa ko ni tambal. Sino ba kay takaron ang rado kay ka pa uli niya. Di unya ka pa. Na. Sukurong. Ah, Ang di na sukol ko na siya magrabe taba. Sukol ko na sa gili magtambal, di mapahilot lang lang. Kaya ito nga pahilot, hilot ako daw. Ano na, amtik siya kahilot. Oh, nakuha sa atin. Ay, ang lawas ano eh. bating na nagbati ang naon. Iputang na isa kagunitan mo. Wala, hindi na gi-charge. Yun, nasuot sa bakat. Surgery ninyo. Wala Wala yung nagsaksak. nakasaksak ang Georgie. Ano, buto nang gayong isa niya ka cellphone. Buto nang gayong isa ka cellphone. Palitan na 2,000. Sige, saksak. Sige, andar. Buto eh. Overcharge siya. Tara, mga tag-ice. Ice, baby. Yung butang sa ag. Silo. Silo. Manlog sa kanot. Nang Hadlok sa tambalan, hadlok sa pinamon, hadlok pa kaon nun. kung saan Wag yun na tanan. sa pag-ayo. Tara. Ano gini siya po? Sukol nga Dali din. na. Butangan ka na imong agtang ug ice. Isugin na sa sukol. Yabe. Kung na ito ba? Mapildi na yan kayo isog. Una lang kunol. Kuha naman pilikab. Tira. Baklero mo. Kuha na pilikab nga gyo. Wala siya oy. Ano? Cute, cute. Okay? Kapit man. Bang. Ang bata, ang bata. Ang bata, ang bata. Hala. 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 Agay, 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 ah. Tapos, Ang siguro na siya. Wala. Wala. Gigitik na. Gigitik. hinero mong good na. Wala. Asa naman itong dili mo hilak? Wala. Ada. Go. Nangumot. Wala ay. Wala. Wala ay. Isang lay. Isang ka. Yehey. Gawas ang singot. Pinday ko yun. Gawas ang singot to. Yehey. Wala ay, Gawas wala ang ay. singot. Gawas lang yung singot. Wala man good na. Wala sa payangan niya nga bitad. Wala naman good. Abi na ko katawaan na naman sa angkol. Wala na eh. Wala naman good. Wala na. Wala na. Wala na.
Mana na, mana. Ingat na ka, oh. Ito pa kayo ba? Sinasinguta. Wala, ay, wala, eh. Wala na, ay, wala na. Wala man, good. Ilom na. Ijawag yun eh. Subag yun eh. Ayun na. Jesus man. Ayun na. Ayun na. Wala na, eh. Gawa ko. Dugay ka na gawa. Kasingot ba? Okay, Ilom na. Thank you for watching guys. Trapo